Andam ang Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga puna og team nga moabag sa rescue operations sa mga napiktuhan sa 6.1 magnitude nga linog nga miigo sa Luzon kagahapon, labi na to sa Pampanga, samtang subso usab ang ilang pagpangandam sa lalawigan sa Sugbo sa posibleng pag-igo sa kusog nga linog nga dunay sampol kaganihang alauna. Ano ang report? Unsa kaandam ang lalawigan sa Sugbo kung dunay laing pagtayog sa linog? Matud pa, matubag kini pinaagi sa subsob nga pagpangandam sama sa earthquake drill sa kalungsuran ug mismo na sa buhatan sa Kapitolyo. Subay usab kini sa 6.1 magnitude nga linog nga miigo sa Luzon. Gawas sa drill, giandam usab sa PDRRMO ang ilang mga rescue equipment. Dunay duha ka rescue truck nga fully equipped sa mga gamit paghawan sa mga party sa mahugno nga building ug pag-ugkat sa mga mabiktima. Wa man kita nagkuwang, no? Ang Cebu, ang probinsya karon, ang PDRRMO, no, apil sa atong mga training unsa ang pangandam kung dunay linog, unsay buhaton, no? So pagkahitabo sa Bohol, kita napiktuhan sa dato, no? So makaingon ta nga murag naanad-anad na ang atong dakbayan o ang atong lalawigan sa Sugbo. Pero dili gina inana ang atong buhaton sa pagkaron labi na gyud, no, nga inani ang hitabo sa kauluhan, kita ipadayon gyud nato gyapon ang atong pagpangandam. Tuig 2013 naapektuhan ang Sugbo sa 7.2 magnitude nga linog din ang epicenter dito sa Sagbayan, Bohol. Nakamugna kini og danyos din apektado ang Legislative Building ug ang Kapitolyo sa Sugbo. Apan giingong gi-retrofit na ang naasoyng mga edipisyo. Paligunon gyud nato ang pagbansay-bansay, no, sa tanan nga mga opisina, government offices, at the same time sa mga private offices. Na-retrofit ba niya itong legislative? Yes, after atong katong sa Bohol, gitagaan gyud pagtagay device at that time. Gi-inspect gyud na sa Cebu City, gipatan-aw gyud na nato same sa ato nga sa province nga engineer. Samtang andam moabag ang PDRRMO sa rescue operation sa mga nabiktima dito sa Luzon, ilabi na sa Pampanga. Apan naghulat pa lang sila og go signal kung gikinahanglan. Kauban si Godfrey Rillian, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.